Musugot ka o sa dili. Ikaw, itang tanan, baka sasala. O kini ang iman nga ang bayad sa pagpakasala, kamatayon. Mianhi ako aron sa pagdala sa balita. Adunay duha ka matang sa balita nga ako ang dalahon nining taknaan sa kahaponon. Ang isa usa ka dautan nga balita ug ang isa usa ka maayo nga balita. Una akong magahisgot may tungod sa dautan nga balita. Unsa man kining dautan nga balita? Ang dautan nga balita mao kini. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23 nag-ingon nga ang tanan nakasala ug nahilayo sa Dios. Mga kaigsuonan ko, walay bisan usa ka nato nga matarong. Itang tanan nakasala ug nahilayo sa Dios. Ug nasayod pa kamo mga kaigsuonan ko nga ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Matod pa sa pulong sa Ginoo nga may kaplagan sa libro sa Roma Kapitulo 6 versikulo 23 na nag-ingon ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Musugot ka o sa dili. Ikaw, itang tanan, baka sasala. O kini ang iman nga ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa unang Juan 3:4 nga ang sala maoy nagguba sa balaod sa Dios. O ang Isaiah 59 versikulo 1 ngadto sa 2 ang sala maoy nakapahimulag kanato gikan sa balaan nga Dios. Ug labaw sa tanan ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Kipadayag 21 versikulo 8 nga ang bayad sa pagpakasala maong linaw na kalayo nga diin mao'y ikaduhang kamatayon. Igalag mga kaigsuonan ko ning taknaa sa kahaponon, mga matay man gyud kita. Walay bisan usa kanato nga dili mamatay. Apan suginlan ang kamo, adunay dili makasinati sa ikaduhang kamatayon. Apan aduna usab makasinati sa ikaduhang kamatayon. Unsa man kini ikaduhang kamatayon? Ang tao nga walay Kristo sa ilang kinabuhi, ang tao nga walay Dios sa ilang kinabuhi, ang tao nga nagpatuyang sa paglunang diha sa pagpakasala, mao'y makasinati niining ikaduhang klase sa kamatayon. Kining kamatayon nga maong pagkalaglag sa imong kalag diha sa kalayo nga walay pagkapalong sa tanang panahon. Apan niining takdas kahaponon adunay maayong balita. Ang maayong balita mao kini nga ikaw kitang tanan gihigugma sa Ginoo. Bisan kinsa ka paman ug unsa paman kadako ang imuhang mga salaod at ubangan sa Ginoo, unsa ka paman kahugaw alang sa imong kaugalingon ug unsa ka kahugaw diha sa mata sa Ginoo, higala ihigugma ka sa Ginoo. Ug ikaw ug ako itang tanan ang hinungdan nganong iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Kristo. Kapin gospel na ka mga katuigan ng milabay. Ang Juan 3:16 nag-ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan o tungod niana iyang gihatag o gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Kristo aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Mga kaigsuonan ko, walay lain na makaluwas kanimo. Dili ang imong pagkamaayong tao. Dili ang imong pagkabuutan. Dili ang amuang pundo. O dili ang bisan unsa na relihiyon o denominasyon na makaluwas kanimo. Ang makaluwas kanimo, walay lain, kundi si Kristo lamang gayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon,
diha sa Juan 14:6, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa pamahan kung dili pinaagi kanako. Tama igsoon, walay lain pamaagi aron ikaw makasulod sa gingharian sa atong Ginoo, kundili si Jesucristo lamang gayud. Si Jesucristo lang ang bugtong pamaagi aron ikaw maluwas. Iyang gihatag ang iyang kaugalingon alang kanato aron kita maluwas gikan sa kamatayon espirituhanon. Ikala, ugsuon ko, si Kristo nagpakamatay alang sa atong mga sala. Walay lain nagbayad ug nagpakamatay sa atong mga sala, kundili si Jesucristo lamang. Tungod kay siya lamang ang nahigugma kanimo ug kanako kanatong tanan igsuon. Igalag igsuon ko ning takna sa kahaponon. Isa lang ang bugtong pamaagi aron imong maangkon ang dasa sa kinabuhi. Adiin ang kinabuhing walay katapusan among uban umupuyong uban sa Ginoo. Ang bugtong pamaagi kinahanglan na imong dawaton si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Imong biyaan, hinulsulan o taligdan ng imong mga sala. Ug imuhang pasudlon si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon diha sa Gipadayag 3:20, nga ako nagatuktok sa pultahan kung si kinsa ang nakadungog kanako, siya mag-abli kanako ug ako mosulod diha sa iyahang panimalay ug ako makikuban kaniya. Gala ug mga kaigsuonan ko ning takda sa kahaponon, kung gibati nimo nagitandog ka sa Ginoo, imbitaha si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Sa ako nang gikaingon, walay lain bugtong pamaagi aron ikaw makasaka dito sa langit. Dili ang imuang relihiyon, dili ang amuang relihiyon, dili ang imuhang pagkamaayong tao, dili ang imong pagkabuutan, dili ang imuhang pagkaadunahan, dili ang imuhang pagka-educated sa tao, dili ang imuhang pagkagamhanan ining kalibutan, dili ang imuhang pagkakabos, kundi ang bugtong pamaagi si Jesucristo lamang. Usa ining takna sa kapunon, imbitaha siya diha sa imong kinabuhi. Kay siya nagatuktok diha sa imong kasing-kasing. Abli siya diha sa imong kinabuhi. O dawata siya diha sa imong kinabuhi. Tuoy siya diha sa imong kinabuhi. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Juan 1:12, sa tanan nga midawat ug sa tanan nga mituo sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Simple lang ang imong buhaton igsuon. Dawata si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Tuoy siya diha sa imong kinabuhi. Kay kung imo kanang buhaton, ikaw may sakop sa pamilya sa Ginoo. Ikaw nga ilhon nga sakop sa panimalay sa Ginoo. Soon, kung buot imo dawaton si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, mahimo nimo kini nga iampo, kini nga klase nga pag-ampo, mabuot nako nga imong sundogon diha sa imong kaugalingon. Kung gibati nimo, nagitandog ka sa Ginoo, nitakla sa kahaponon, sunda kining pag-ampo na akong iampo alang kanimo. Mag-aampo kita, Ginoong Dios, pasaylo ako sa tanan na akong mga sala, o ginluhi ang akong kasing-kasing, ikan sa tanang mga sala. Imbitahan ko ikaw, Ginoo, na mosulod sa akong kasing-kasing, o makikikuban ka nako, o magkontrol sa ako ang kinabuhi. O tutulungan ako na mosunod kanimo, o magtuman sa imuhang kabubuton. Sa pangalan ni
Ginoong Hesus. Amen. Mga kaigsuunan ko, tingtakta sa kahaponon. Kung imo kini gisundog nga matang o klase sa pag-ampo, masiguro nimo na kung muabot man ang kamatayon o kung muabot man ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo, ikaw dili kayo hikalimtan sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Hebrehanon 13:5, dili ko gyud ikaw pagabiyaan ni pagatalikdan. Simple lang ang imong himuon. Pabilin diha sa Ginoo. Salig diha sa Ginoo sa iyang mga saad. Bisan unsay may tabo sa imong kinabuhi. Mamatay o mabuhi ka, umaptan ka sa pagbalik sa Ginoo. Sigurado nga ikaw mahiuban sa Ginoo. Kana kung ikaw dapat ug nagtuo kang Hesukristo diha sa imong kinabuhi. Ining takna sa kahaponon, kung gidawat nimo si Hesukristo diha sa imong kinabuhi, padayon og pangalakad sa Ginoo og ayaw og bulag sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo ning taknaan sa kahaponon og maayong hapon sa tanan.